Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Mami Duz. So for today's video, ang atong content karon kay magluto ta ta og binignit, but suddenly na out of budget ta tungod kay unahon man jud nato ang panginaharon sa atong anak sama sa diaper, gatas ug uban pa. So nag-decide na lang may nga moadto mi sa Salcedo's Hill, usa sa mga tourist spot diri sa Lagindingan, Misamis Oriental. So kung usa ka kataga Lagindinganon, kabalo ka kung asa na ang Salcedo's Hill. So basin maningala mo guys, sige ana-ana ko sa kamat. While ga intro ko, duyan sa bata. Ana ra na siya. So by the way, kinsa day ito magpa-shoutout sa akong vlog, comment lang mo sa comment section para ma-shoutout mo. So, isa pa gihulat na to. Adto na ta. So, giabot na jud mi sa among destinasyon ug mao na ang view sa Salcedo's Hill. Look at the view guys, nice kaayo. Hi. Hello, isnak-isnak sila. Hi. Mani siya ang Salcedo's Hills. So, diring dapita guys, makita ang tibuok Lagindingan, makita po diri ang Cagayan de Oro, El Salvador, og ang Alupihid. So, nice jud kaayo ni nga place guys, recommended jud kaayo ni sa manag-uyab. So, kinsa tong mga nagbabalak nga magpropose sila hinigugma, okay kay diring dapita. So, sa mga manag-uyab, okay kaayo ni siya nga lugar, diri mo mag-date kay katong mga gipambati ninyo nga di ninyo maistorya gid ninyo Charles nga nahigugma mo sa inyong ana nga part ko ana siya diha tourism center. So makita man ninyo dito sa gilid o na siya tarpaulin nga tourism center. Then this so andito unahan ana siya guys, na dira ang karaan nga baliti. So siguro di na siguro may mulahos dadto kay basin og mabuyagan mi dadto sa bakaha. So dere ra mi dapit. Mana siya dito ang Cagayan de Oro dayon. Cagayan de Oro, then di ani din nga side mga bukid na siya sa Lagindingan. Dito ang Tula, Jupilize din to dito dapit. So sa mga mo visit diri, ali na mo ay na mo paglangay-langay. So nasa ko an diri dapit. Mga outfit o mga OOTD sa mga sinulog Charla. Mga OOTD sa mga sinaunang panahon. Muna ilang mga OOTD outfit of the day. Muna ilang. So kung inyong mga bana magpabuang-buang, dalaan yan diring dapita daw ipakaliring dyan. Joke. So nice joke kay diari guys. Peaceful kaayo ang mga maningog diri langgam ra mga kuan. Makalimtan nimo nga naa kay problema, nga naa ay kay utang sa linding o makita nimo ni nga view, malimtan nimo imong mga problema nga naa kay utang kasi nimong bana, malimtan na pud nimo nga naa kay bana. So ana ra na. So while pauli na mi, di man dyan na mawala ang picture no. So I hope nagustuhan ninyo among content karong adlaw, and thank you for watching guys.